gasoline station sa lungsod sa Balamban gitulis. Sumbong batok sa 14 anyos nga lalaki gidismiss sa piskalya. Pulis mipatay sa igsuon siyang kapuyo. Self-defense kuno ang iyang gihimo. 7 anyos nga batang babae naligsan sa jeep di pasahero. Nasukong nga kabanay sa biktima. Nagkakaog panukmag. Mga gwardya sa CPDRC nga gidudahan nga lambigit sa pagpasulod og shabu, ipang reassign lang kay way ebidensya batok kanila. May hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na ang mga balita uban ang kanatibuk ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlaw Miyerkules petsa 20 sa buwan sa Agosto tuig 2014. Ako si Glenn Soco. Inyo sa ming madungong simulcast sa Radyo 5 101.9 News FM alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Kanhi homicide investigator sa kapulisan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ug na destino sa Mabolo Police Station gitanggong sa bilangguan human niya patya ang igsuon sa iyang kapuyo. Pasangil sa maong pulis nga self-defense ang iyang gihimo human kuno siya tabangi og kulata. Andrea Patanya, Suginlimi. Kasamtangang gibalhog karon sa bilangguan sa Lapu-Lapu City Police Office ang pulis nga mipusil patay sa igsuon sa iyang kapuyo nga si Golgi Donor sud sa panimay sa pamilyang Donor dinhi sa sitio Kaut sa barangay Bangkal sa Nisgutang syudad kagahapon sa buntag. Ang namusil mao si PO2 Franklin Bulacchia, ang desk officer sa Mabolo Police Station ug sa maong police station sa kinimitahan kagahapon sa hapon. Giingong igo ra nga namahaw ang managsuong Golgi ug Rowelo Donor dinhi sa ilang panimay pasado alas 9 kagahapon sa buntag sa dihang kalit nga misung ang pulis nga si PO2 Franklin Bulacchia bitbit ang iyang service firearm. Matod sa pulis nga buot lang unta niyang kumprontahon si Rowelo human nakadungog nga misulti kinig ngilad kabahin kaniya. Bisan og nagbitbit siyag armas, wa kuno siyang intensyon nga mamusil. Nay panahon na to nga nagbuwag ni sa akong asawa, naway gisugo dito nga akong amigo nga pagsusi lang ba, kumusta akong mga anak ba. Nibalik akong amigo, tol, wala man dito imong pamilya. Ang akong nasugatan dito, ang yaramang igsuon nga si Katorowilo. Nagawon sa may ingon. So, dugay raming, naingon man ito nga, dugay raming inanto sa ng pulisa na, ano ba? Sige lang ng pulisya na ba, may adlaw na ako, na ba? Nagsukmagay ang duha og dihang padung nang mugawa si Bulacchia, gialihan siya sa maguwang ni Rowelo nga si Golgi ug gitabangan siya sa magsuon mao nga napugo siya sa pagpusil. Kaduha maigo si Golgi ug nakabsan kini sa iyang kinabuhi, pipila ka oras human gida sa tambalanan. Gidumog niya pa sa nabalik ko sa sod. Sila nang duha na to. Nung lugnot ko, gusto man lang ilugo ng armas. Na una-una no, duha naman sila na apiki naman kayo. Dito lang tato sa gawas. Murag di na kayo tumakuha na ko. Ang ikabalakan ba mailog lang ang armas niya. Sigurado mo di ko lang buhiyo na to. Apan matod sa igsuong babay nilang Golgi ug Rowelo, di angay tuuhan nga self-defense ang gibuhat sa pulis kay wa gid kuno nakasukol ang iyang mga igsuon. Hinimo ra sab kuno sa pulis ang mga samad sa iyang bukton. Dagan na kuno kay siya kuan. Kanang dagan na siya garas diring gumbot gyud unsa kato niya kay aktor mo kay nasa ngatanan. So kay ko nga kanayang kanang braso wag na siya naunsa pagkantalikod ana niya wala siya tatsa bisag gamay kay wag gyud kay ka kung may igsuon. Matod sa iyaan sa biktima, dugay nang dunay away ang magsuong Donor ug ang pulis kay kanunay nga kulatahon sa pulis ang ilang igsuon nga kapuyo sa suspect. Gani gihulagway nga kahadlukan gyud sa barangay Bangkal si Bulacchia kay pirming magparegla gamit ang iyang service firearm. Ang kana siya sa sinugdanan, murag amo nakita nga addict din siya. Kagikan sa duty kanunay pula kay ang naong. Iya ding ino niya asawa asay mo laki. Asay mo laki nya iya pagtuo nga kanunay kulatahon ng iyang live-in igsoon ani ang mga igsoon nagduda siya nga mulaban gyud kanang tabangan siya
Muna iyang gigamit ang iyang kusog-kutob siya may mo kay nagsalig siya na pistola. Kanang ilang istorya nga kulatado, dili na tinunod, grabe silang kulata. Usay mga kanang mga maglagubo-lagubo mi diyan, usay mapakan ka ng maduot na nato ba? Ilang pasiata kulata na. Laay man ang kulata o ganang usay mapuno sa tama, maanaan na to gamay ba? Gikabalakan sab sa pamilyang donor nga dapigan sa mga pulis si Bulacquia kay kanhi kini sakop sa Lapu-Lapu City Police Office Homicide Section. Gipasalig hinuon sa kapulisan nga way bias ang ilang investigasyon ug padayon ang ilang pagkolekta og mga ebidensya ug affidavits gikan sa mga testigo alang sa pagpasaka og kaso batok ni Bulacquia. Gitun-an pa sa Homicide Section kung homicide o murder ba ang ilang isangat nga sumbong. Giingon ko ni sa mga pulis, sir, ayaw gibuhi kay namatay ang gibuhatan sa ingon. Unsa man niya kaso dili din na niya ni onorat pagkangan nga pulis inyo sa labanan. Ano ni mo ma'am bias sila? Murag laban sila. Kabutan lagi kuno na si Franklin sa opisina. Why aso na mo nila nga atagan yun na ito justisya itong biktima. Pero nga mo sa nga mo karoon unsa jud tinuod nga istorya para mapahaom sa namo unsay kaso na mong i-file. Andrea Patenia, News 5. 25 anyos nga lalaki nga gikan nagduha og basketball sa Barangay Poblasyon sa lungsod sa Asturias, gipusil patay sa riding in tandem pasado alas 6 kagabi. Suway pang gidala sa Balamban Provincial Hospital ang biktimang si Archie Alvarado nga taga Barangay Look Norte sa naisgutang lungsod apan gideklarar kini sa mga doktor nga dead on arrival. Giingong nagsakay sa iyang bisikleta ang biktima padung sa ilang dihang kalit kining gipauwanan og bala sa wa mailhing mamumuno nga nagsakay og motorsiklo sa atubangan sa usa ka gasolinahan. Sa unom ka kabhang sa kalibre 45 nga armas nga nakuha sa crime scene, upat niini ang igo sa lawas sa biktima. Gisubay karon sa kapulisan sa Asturias nga posibleng dunay atraso ang biktima o kaha dunay ni kalambigitan sa illegal nga drogas. Sana to posible nga kuan, posible sa tingali nga mo gamit ba? O yana ba? O sa among kuan ni mo man lata na nga mo na jeti kuan. Gitulis sa upat ka armadong lalaki ang gasolinahan sa lungsod sa Balamban. 20,000 pesos na dagit sa mga tulisan nga giingong misibat paingon sa dakbayan sa Sugbo. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Gingong nagsakay og motorsiklo ang mga tulisan nga namiktima sa FB Gasoline Station nga nahimutang sa Sitio Lakdon, Barangay Aliwanay sa lungsod sa Balamban. Ang usa ka motorsiklo nga wa makuhay og plate number mao ang usa ka Suzuki Raider nga kulor itom samtang ang ikaduhang motorsiklo usa ka Honda Wave nga kulor blue ug dunay temporary plate number nga 2386 PD. Sa pasiunang investigasyon, mga alas 6:45 kagabi, giingong ang duha sa upat ka tulisan nga wa nagtaptap sa ilang naong, nagpakaron ingnon nga customer, samtang ang duha nisod sa nimutangan sa kahiro nga nailhang si Dennis Berborha. Giingong gitiunan kini og wa matinong kalibre sa armas, dayong kuha sa halin nga 20,000 pesos ug duha ka cellphone. Matud sa kapulisan nga sa ilang pagresponde, nangaratol ang upat ka empleyado sa maong gasolinahan. Mao nga wa dayon makapahibaw kanila human sa pagpanulis. Taon-taon yun, kaya nag-customer na may nagpahibaw na mo diri, nga naikuha nga ito, kaya kung i-text pa sa hotline, dako possibility nga ma-upsign yun na mo. Suway nilang gigukod ang mga tulisan dihang dunay may pahibaw nga paingon sa dakbayan sa Sugbo, subay sa Trans Central Highway. Apan pag-abot sa may Ayala Heights, nahanaw ang mga tulisan. Mga local boys rin na sila. Wala ko, way CCTV ang gasol station, way gwardiya, way kakuan. Sa among kuan, mamaog di siya mong style, pero wapag kita ka-conclude kung maobigin sila. Nag-still, follow-up, investigation of operation. Mingaw ang maong gasolinahan dihang gibisita sa news team. Wala ang mga empleyado, ugway gwardya. Kinina maoy ikaduhang tulis nga nahitabo sud ning buwana sa Balamban. Din unang gitulis ang Palawan Pawn Shop. Diin na sa kayo ang di mo minus 300,000 pesos nga kwarta. Hinuon na dakpa na ang gitumbok nga leader sa mga tulisan. Ray Pasaporte, News 5. Posibleng dunay protektor ang kanhi pulis nga nasikop kagahapon kinsa nalambigit sa nagkadaiyang illegal nga binuhatan
sa Konsolasyon, Liloan ug Compostela area. Andrea Patenya, Suginlimi. Gipalaman karon sa Provincial Intelligence Branch ang ilang investigasyon kabahin ni XPO3 Antonio Aguisanda kinsa nasikop pinasikat sa search warrant nga giserve sa panimay sa iyang kapuyo sa barangay Lamak sa lungsod sa Konsolasyon kagahapon sa buntag. Kay numduman nga nakuhaan si Aguisanda og shabu nga mobalor og kapin 300,000 pesos, halini ini drug paraphernalia ug armas. Gitumbok sab si Aguisanda usa sa mga most wanted sa pagpanuli sa probinsya ug gireklamo sab kini sa pagpanakop ug pagpangilkil sa mga dinakpan bisan og di na kinipis. Mato di PIB Chief Police Superintendent Rodolfo Albutra, gitan-aw nila karon kun duna pa may mga kauban si Aguisanda nga mga kanhi pulis nga magpakaron ingnon nga active PNP personnel alang sa ilang extortion activities. Yes, actually i-coordinate namo kay we have a new information nga nga-receive nato bahay na ni mga hulidap niya. So gi-check nato ang iya mga kuyog kung kinsa gani. Maybe we are, kung tanaw na to basig mga ex-policean or mga former police assets na medyo leaning to illegal activities. So na-monitor na mo bisan diri sa norte, niabot after Bugo. Gisusisab sa PIB ang mga ebidensya nga nakumpiska gikan sa kanhi pulis pagsuta kun duna ba kiningan sa mga aktibong pulis nga maoy tigproteher niini sa iyang illegal drug trade. Honestly, dili na mo masulti ana karon as of now, so we are conducting further validation in this one kung basig gigamit sad ni siya sa mga uban sad nga personnel nato, but hopefully wala nang itabong inana. Andrea Patenia, News 5. Gilang tigpayuhot og shabu sa dakbayan sa Karkar kinsa maoy subject sa search warrant na sikop sa gihimong bypass operation sa Cebu Provincial Intelligence Branch. Ryan Sorote, Suginlimi. Gidadin ni sa Cebu Provincial Police Office Headquarters ang giilang notadong tigpayot og shabu sa dakbayan sa Karkar nga si Jonathan Dayagan alias Dukoy human masikop pinagi sa bypass operation nga gipaygayon sa Provincial Intelligence Branch kagahapon sa hapon. Nasikop kini sa barangay poblasyon sa lungsod sa Cebu nga sa balay ni Ray Llanos kinsa gidakop sab sa kapulisan uban ni Domingo Nakwa. Nakuha sa posisyon sa madinakpan ang usa ka bulto o sa ka medium pack, 24 kagagmayng pakete sa gituang shabu ug usa ka kalibre 45 ka pistola. Human sa mga operasyon, midiretso ang kapulisan sa panimay ni Dayagan sa sitio Tapon, Barangay Napo sa dakbayan sa Karkar aron i-serve ang search warrant nga giluwatan ni Judge Wilfredo Navarro. Nakuha kining 3 ka bulto, 3 ka medium pack, 15 ka magagmayng pakete sa shabu, mga gamit sa pag-repack ug usa ka caliber 22 rifle gikan sa panimay sa subject. Bugtong giangkon sa dinakpan ang caliber 22 nga rifle kay iyak kuning gigamit sa pagpamusil og langgam. Sa akong opinion mo kuan na tapos na kuan na. Nasayran nga na priso na kaniadto si Dayagan sa Muntinlupa tungod gihapon sa pagkalambigit sa ilegal nga drogas. Nakagawas kini niadtong tuig 2011. Giangkon sab sa mga kauban ini nga tigamitan sila og shabu apan ilang gihimakak nga doon na sila'y kalambigitan sa pagpamliyog drogas ni Dayagan. Sa nakuwang kasayuran sa PIB o sa ka-level 2 drug pusher ang subject nga naglihok sa dakbayan sa Karkar o kasigbit nga malungsod. 2 ka semana nga ipanid-an sa kapulisan ang kalihukan ni ini. Ryan Sorote, News 5. Tungod sa juvenile justice law, gidismiss sa piskalya ang kaso sa 14 anyos nga batanong lalaki kinsa nagdala og arma sud sa iyang eskwelahan. Laing 2 ka menor de edad na sakpang nanglaag sa Mango, gihipos sa kapulisan. Andrea Patenya, Suginlimi. Gibuhian na sa Cebu City Police Station 2 ang 14 anyos nga batanong lalaki kinsa gipasakaan og kasong illegal possession of firearms kay nagdakinig 38 snub-nose revolver sud sa usa ka universidad niadtong Biyernes sa gabii. Gidismiss ni Fiscal Russell Busico ang maong kaso kay why criminal liability ang 14 anyos subay sa Juvenile Justice and Welfare Act. Gipaubos na lang sa counseling ang maong batan-on ug ang amahan niini ug gipasuwat ang batan-on niining pledge diin iyang gipasalig nga report sa Barangay Sambag 2 matag adlaw gikan sa alas 9 sa buntag hangtod sa alas 12 sa udto aron mohimo og community service. From 9 to 12 moadto sa barangay, so mutabang og panglimpyo, gardening diya sa atong community. So I think this is one way of how the coordination sa atong barangay officials na mas productive.
Napanglantawan sab sa hepe sa Station 2 nga madismiss ang kasong carnapping nga gisangat nila batok sa maong batanon. Gidawat kini sa piskalya ni atong Agosto 13 kay at large man ang pagpasaka sa kaso ug wa pa maestablisar ang edad niini. Gipasalig ni Chu nga bisan og di manubag sa iyang mga kalapasan ang batanon sud sa Operation Second Chance, di kini paundangon sa iyang community service ug counseling hangtod nga di kini mariporma. Samtang duha na sab ka mga batanong lalaki nga nag-edad og 14 ug 15 anyos ang gi-rescue sa mga pulis kaganihang kadlawon, human nasakpang nilaag sa may mango. Dili naman sila basta makasodyod sa mga imnanan. Dako tog impact ng atong na meeting ang mga stakeholders, and they are now really strictly following the compliance, and there was a strong warning from our Vice Mayor Labella na once na masakpan sila, it's either for revocation or sa ilang mayor's permit. It will be recommended or they will pay for administrative charges, payment. I-turn over sa ilang mga pamilya ang mga batanon nga puros nagmahay ug mipasalig nga di na muusab sa pagsuroy sa mga bars hangtod nga di makaabot sa legal age. Duna say mensahe ang kapulisan ngadto sa mga ginikanan. Say promise ninyo be. Di naman balik dito manggo. Di namin mamalik. Di namin mag-standby dito. We are appealing to the public, especially sa mga ginikanan, na bantayan yun nila ilang mga anak. Na they will not allow their children to be out of the road, to be out of the street, and might get influence sa mga dagpo na mga badlungon sa magbugoy-bugoy. Andrea Patenia, News 5. 7 anyos nga batang babae na ligsan og jeep di pasaheroan. Ang uyuan sa mong bata nagpataka og panukmag. Naatla ng aksyon ni Ryan Sorote. Gitabang sa rescuers ang 7 anyos nga batang babae human maligsi sa jeep di pasaheroan sa maiskina Sansan ug Corordo sa Barangay Lahog pasado las 6 kagabi. Di napasok sa wang ligid ang tuong tiil ini mga puweteng ining hilak. Naabot ang amahan sa bata nga may napakalma ni ini. Miabot sab ang uyuan ni ini ug nanukmag sa iyang gituho ang driver nga mo'y nakabangga sa iyang pagumangkon. Di mao! Kay di mao ang iyang gisukmag, igo na lang sa paghapyod sa iyang aping ang naaan. Milipot ang uyuan sa bata o gipuntirya ni ini ang driver sa POJ apan nababaga na kini sa pulis. Wa pa mahuman ang tensyon, diyang samtang gisod sa ambulansya ang biktima, ang amahan ug ang uyuan sa bata na sab ang nagharong kay nganong gipasagdan ang bata. Nasuta nga gika sa tungaan ang batang biktima ug padong na kining mopauli ug kahit lang nga milabang samtang pasod ang POJ nga gimaneho ni Danilo Katubay. Siya pa yung nidas mag sa akong skinan? Kilid? Saan bata may nidas mag? Oo. Hindi na sa kusoy mo dagan? Hinay, may paglaban ako. Hinay kisanan. Driver gyud sa lana na kay na may break gud niya tong sakyanan. So before ka mo abante, tanaw gyud mo ang imong tubangan. Giulagway sa mga sakop sa Sitom nga grabe ang traffic sa dapit tungod sa kadaghan sa mga muagi dinhi ug sa mga nagparking nga mga balhabal. Sumbong reckless imprudence resulting to physical injuries ang atubangon sa driver sa POJ. Ryan Sorote, News 5. Experimental nga road sharing uban sa mga nagbisikleta ipatuman sa dakbayan sa Sugbo matag Domingo. Buot nilang sutaon sa experimental road sharing kung mahimo ba kining long-term solution sa traffic sa syudad. Jinky Bargyo, Sugin Limi. Ang tanan motorized will be on one side. Sugod karong katapusang Domingo sa buwan sa Setyembre, gitakdang ipatuman ang road sharing sa nagunang kadalanan sa Sugbo. Himuon kini matag Domingo. Pasabot ini dili lang mga pribado ug pampublikong mga sakyanan ang makagamit sa daan, kundi lakip na ini ang mga nagbisikleta. Giklaro ni Attorney Tony Oposa nga usa ka environmentalist nga why road closure nga mahitabo. Ang laktod pagkapungan nini mag-angay tas daan. Mag-angay tas daan kay ang gusto maglakaw na ay kalaktan unya paninduto na to atong mga sidewalk na ay mga kahoy unya na ay mga anindot ba? Nya na bike lane na to, nabuhat man lagi, ipakita ito mo, nabuhat man sa Iloilo, anong di man na ito mabuhat, kita man kay Queen City of the South. Ang Sitom mo pakatapsab og mga traffic enforcer sa maong adlaw.
Napanlantawan nila ang posibleng pagbaha o reklamo sa mga motorista. Induced demand. It's an established phenomenon sa traffic management that the more you provide road space, the quicker na ma-occupy ni siya og traffic. Apan ang kapunungan sa mga drivers, andam nga mosuporta sa maong kalihukan. Ang long term nga ang long term nga tumong wag na siya problema sa side sa transport. Kay ang long term nga tumong is pagsulbad mo sa traffic congestion. Ya, klaro na sa among hanay nga the more nga mag-traffic, the more nga mawa ang among income. Jinky Bargio, News 5. Bisan og usbon ang konstitusyon, pinaagi sa bisan unsa nga matang sa pamagi, ang katawhan mao'y adunay labing uwahing hukom sa pag-aprobar ug pag-reject niini pinaagi sa usa ka referendum. King Perez, Suginlimi. Bago lang nga mipahibaw ang Presidente Noynoy Aquino nga bukas siya sa posibilidad nga dugangan ang iyang termino pagkapangu sa nasod. Subay sa mong pamahayag sa Presidente, kinahanglan nga usbon ang konstitusyon nga nagmando nga adunaray usa ka termino ang Presidente. Sa pagkakaron mahimo lang nga mulingkod sa katungdanan ng pangu sa nasod sud sa 6 ka tuig. Ikaupat pa nga tuig ni Aquino isi Presidente nga matapos karong tuig 2016. Supak sa pag-extend sa termino sa Presidente, ang National Union of Students of the Philippines Vice Chairman for Visayas, April Dayan Gumanaw. Matud niya, way igong hinungdan kung ngano nga angayan ipabilin sa katungdanan si Aquino. Because kini siyang term extension is para pamaagi sa atong presidente o sa iha pa mga kapartido para sa ilahang gina-promote nga charter change na ato pang kuan na tan-aw nato natungod-anan usbon no ato ang constitution no akong asa mas moalaw panunta mas daghang mga foreign intervention. Gawa sa pag-extend sa term sa Presidente, supak usab sila sa pag-amendar sa economic provision sa konstitusyon aron lugakan sa pagpasud sa mga langyaw nga kapitalista sa nasod o pagtugot sa mga langyaw nga military sa paggamit sa resources sa nasod. Sa first term pa lang ni Pinoy si Presidente, wala naman niya nag-deliver ang iyang matuwid na daan, iyang anti-corruption na mga gipang saad, no? How much more if tungag pa siya term? Apan mato di Provincial Election Supervisor Attorney Lionel Castellano nga di angay mubati og kabalaka ang katawhan sa gisugyot sa Presidente. Mato di Castellano nga bisan pa nga mopasar ang maong mga kausaban sa Kongreso, nagkinahanglan kini sa pagtugot sa mayorya sa mga botante pinaagi sa usa ka referendum. Nagya po say ang katawhan kay pananglitan maingon ang Congress nga sige, we will extend the President's term, di pass a law extending the President's term. It will be still subject to a referendum. King Perez, News 5. Gikinahanglan ang pagkuha sa usa ka eksperto alang sa pagsusi sa kahimtang sa mga akasya sa Naga, San Fernando ug Carcar. Matud pa ni Eddie Liamedo, tigpamaba sa DENR, ang gitahasan sa paghiling sa mga akasya nga si Roger Guzman usa lamang ka silviculturist. Matud pa ni Liamedo, ang eksperto nga gikinahanglan usa ka tree pathologist. Pag-assess magpaday na pag-assess pero kinahanglan ang makandak gid sa assessment katong yung true nga expert or the real expert. Kinahanglan gid sa expert nga katong deceased katong tree pathologist. Niko tree pathologist magito sa sakto or eksperto gyud sa pagtan-aw sa mga kahoy kung kini ba disease ba ni o masakit. Himangnuan ang mga lumulupyo sa duol sa sinkhole sa Kinatarkan Island nga dili una mo balik og puyo duol niini. Matud sa Department of Environment and Natural Resources, ila pang susihon ang pag-usab ang sinkhole. As to MGB, mas maayo gyud nga cautious ta no kay wala pa magutakibaw sa extend gyud basig do na pa yung mga developments mo progress pa ba. Igo lang i-reassign ang 6 ka gwardiya nga gidudahan nga adunay kalambigitan sa pagsulod og shabu-sulod sa bilangguan. Sumala sa investigasyon sa Kapitolyo, wa sila'y ebidensya og mibali usab sa iyang pamahayag ang dinakpan nga babayi kinsa mitugan nga gikan sa CPDRC ang shabu nga iyang gibaligya. King Perez, Suginlimi.
Nahukman na sa Provincial Committee on Discipline and Investigation nga igo lang nga i-reassign ang mga jail guards nga gipasangin lang tigpalusot og droga sud sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center. Kini gipahibaw sa panguniini nga si Provincial Administrator Attorney Mark Tolentino human sa meeting sa komitiba kagahapon uban sa mga security officer sa Kapitolyo. Matud pa ni Tolentino nga way igong ebidensya nga magpamatuod nga ang unom ka mga jail guards ang nagpaluyo sa pagpasud sa mga droga sa prisuhan. These are probably the stories that are going around, or maybe they have a little more knowledge, or because pareha good nato diri sa Kapitolyo good. You hear sometimes there are stories, but if you don't back it up with evidence, then you just have to make do with what's on. Matod ni Tolentino, gibakwi usab sa dinakpan nga si Jocelyn Correa ang iyang pamahayag nga gikan sa CPDRC ang drogas nga iyang gibaligya. Siya nadakpan sa usa ka buy-bust operation ug mitugan sa kapulisan nga gikan sa usa ka Gino Pilapil nga inmate sa CPDRC ang drogas nga iyang gibaligya. Mao kuno kini usa sa mga nakapahuyang silang investigasyon batok sa mga jail guards. The first time this came out was because there was this statement, diba, made by somebody katong nadakpan. And then, I think, if I'm not mistaken, subsequently, I think she also recanted that statement. And then, it's not unlike bitaw, like, na mga pictures or na misaka gyud nga ni complain or what. So, it's very difficult ba for us to pinpoint kinsag yun. Dili gikan sa jail guards ang drogas nga nakuha ni Jocelyn, kundi gikan sa usa ka binilanggo. Mga drug paraphernalia nakuha usab sa gihimong pag-inspeksyon sa selda ni Gino Pilapil. Dihang nadakpan mao kini gisulti ni Correa. Dawat lang mo ana o perdi kalukan kay man. So, ano dito sa daw basta may ano. Apan karon nga binilanggo na siya sa CPDRC na usab ang pamahayag ni Correa. Nangakong pasaylo sa tanan, labi gyud sa tong gobernador. Labi na gyud ni Gino nga nasilutan tungod sa akong pero kung tanan dili sa kalagot niya. Walang ila kong giadlok, no. Mayo ang ilang pagtatagri. Gani pakonsensya ganin ko. Kakon himon akong kadaot. Half size na din hindutin ang pagtratat sa mga preso. Mato di Tolentino nga gikinahanglan nga i-reassign ng mga jail guards bisan pa nga way igong ebidensya sa giatubang nga mga pasangil aron mawa ang mga pagduda. Then the best thing, like I said, that we can do given circumstances is to make this type of movements, reassignments, recall, i-change na to ang lineup. Ano na to? Kanang duda nga persistent na duda lang. Matod ni Jail Warden Romeo Manansala nga tulo lang sa unom ka mga gidudahan nga jail guards ang ma-reassign pagkakaron tungod kay nangita pa sila gipuli sa laing tulo ka mga gwardiya. Wa mo gid madagti nga buhat ana. Bisan pa nga way nakita ang droga sud sa mga selda human sa gihimong anti-illegal drug operation sa PIDEA 7 ug adunay himoong reassignment sa mga jail guards nga gipasangin lang tigpalusot og drogas sud sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center. Gipahibaw sa pangusa Committee on Discipline and Investigation sa Kapitolyo nga mahimo gihapon nilang susihon ang mga jail guards kung adunay reklamo og igong ebidensya at ubangan silang komitiba. King Perez, News 5. Sobra na sa capacity ang ginaghanon nga mga binilanggo sa CPDRC samtang nagkuwang usab ang ilang mga gwardya karon. Ang kapilya giplanuhan nga himuong selda sa mga binilanggo. Mubalik si King Perez sa report. Nasayod si Provincial Administrator Attorney Mark Tolentino nga overcrowded na ang Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center. Matud pa sa CPDRC Jail Warden nga miabot na sa 2,047 ka mga inmates ang anaasud sa labing dakong bilangguan sa Sugbo. Ang CPDRC adunay capacity alang lang sa 1,600 ka mga piniriso. Aron pahugtan pa ang seguridad sa bilangguan, matod sa Provincial Administrator Attorney Mark Tolentino, ilang dungagan ang mga security guards sa CPDRC. Augmentation of personnel. Probably we're looking at additional security guards maybe. Napanglantawan ni Jail Warden Romeo Manansala nga sunod tuig na ma-filled up ang 15 ka mga bakanting posisyon pagka jail guard. Kato 15 bakante nga jail guard, 15 ka item. Nabutangan to funding sa atong budget, may na to sila.
Samtang giangkon ni Tolentino nga way kwarta ang Kapitolyo alang sa expansion sa CPDRC. But we also have constraints because, you know, this is the facility that we created. It was intended to house a certain number niya. Mudako ni, then I don't know, we'll try to see. But if it reaches a point na yun na di na ta maka-accommodate, then we will try to see what we can do about that. Matod sa jail warden nga ko ng mga tigduma sa CPDRC ang pabuton, di naunta sila mudawat og dugang binilanggo. Apan tungod kay dili maka-accommodate ang mga bilangguan sa kalungsuran, mapugos sila sa pagdawat sa dugang piniriso. Mo lagi na dito ta madawat og preso. Ang maso lagi ang mayor o ang VP sa police station. Sila nga ito may budget. Why medical care. Panalita na ngayon makasakit-sakit. Napagos kita dawat. Mi pasalig ang jail warden nga masuportahan gihapon sa Kapitolyo ang nagadaghang binilanggo sa CPDRC. Matag adlaw adunay 60 pesos ang budget sa pagkaon sa matag piniriso. Alang sa pagsulbad sa kahuot sa prisuhan, nagplano ang jail warden nga sa di pa motapos ang tuig, himuong selda ang kasamtangang kapilya sa CPDRC nga masudlan og 70 ka mga inmates. Pero kanino itong mga pasensyon nga sa sinda ng ilang agyanan, hindi na mga higda pag-inmates niya. Pero atog yung taga-ano banig o karton. Araw ilang buko-buko ba din na kuan sa bugnaw sa saminto. Ang kahuot sa selda mao'y gitumbok nga usa sa mga hinungdan sa measles outbreak nga gipanabanang mitakboy sa 70 ka mga binilanggo ni adtong Hunyo. King Perez, News 5. Mga konsehal nga kanhi sakop sa BOPK mipadayag na nga makahimo na sila sa ilang kaugalingon nga desisyon diha sa konseho human ilang pagbiya sa partido. Leslie Camnadi Vistil, Sugin Limi. Daghan ang mga nakapangutana ug panimaos ba ang himo sa upat ka mga konsehal sa Team BOPK nga mibiya silang partido. Sa milabayng buwan, apil nga gipasakan og kaso ang upat ka mga konsehal nga sakop sa BOPK uban sa mga opisyal sa City Hall tungod sa pag-approve sa financial assistance sa tanang empleyado sa Dakbayan. In the same manner, when we were sued, kung ako saan makonsultahin, I think that the feeling is mutual. Kini mo gipadayag ni Konsehal Jerry Carillo, usa sa mga konsehal nga mibiya sa BOPK. Matod niya kung nahiubos ni Congressman Tomas Osmeña silang gibuhat, nahiubos usab sila sa gibuhat sa ilang kapartido nga pagpasakaw kaso bato kanila. Karon nga independent na sila, wa nay makamando kanila. Kung maminaw pa ta ng bisan kinsa, dili ta katrabaho sa angayan na tutrabahon. Because we cannot concentrate on our jobs, no? Kaya maminaw ta di sa angayan or sakto nila. Way pagmahay si Konsehal Noel Wenceslao siyang nakabot nga desisyon sa pagbiya sa BOPK. Buot niya nga way magbuot sa ilang himuon nga desisyon diha sa konseho. Medyo nawadaan man sila o siguro pagsalig na ko. So pagsalig sa grupo sa upat ka po. So need to say, mas mahin mag-independente me. Because for me, being an independent, so we will not get any pressures from both camps, from Team Rama or BOPK. So we can express what we think is good for the city of Cebu, what is good for the Cebuanos. So we will support. Matod pa ni Konsehal Margot Osmeña, kaugalingon nga desisyon sa mga konsehal ang pagbiya sa partido. Why don't you ask them? But today I'm still the majority floor leader. I don't know about next week. But it's not something that I'm going to spend sleepless nights about. I just have a job to do, you know. I took an oath of office and I will just continue to do that. Whether I'm majority leader, whether I'm no leader, whether nothing, I'm not leading anybody, I still have a job to do and I just do it. And it's comes to surprise. Not really. Not really. It's expected. It's politics. I mean, let's not use any other reason. It's politics. Don't say I'm doing this for you. It's politics. Leslie Camnadi Vistil, News 5. Gipadali ni Mayor Michael Rama ang pag-imbestigar sa pagkawagtang sa mga tseke diha sa City Treasurer's Office. Matud ni City Treasurer Diwa Cuevas, upat ka tseke nga nagkantidad og tag 10,000 pesos alang sa burial assistance ang nangawagtang. Matud ni Mayor Rama, wa siya'y pasayloon kung mapamatud-an nga ang tseke gikawat. Manubag usab ang mga sakop sa City Treasurer's Office tungod sa pagkawagtang sa mga tseke. Wala may record, ma-present ko, pero ako magkaiba kung basahan pa, siya or na-unpasis na lang ba? Well, naman nang hikon ang among system, kaya tuloy, hindi mo ginang kanaan, ulit na gina na mo, pero kay ang
Mag-ibay siya na abot naman. Sa katapusang adlaw sa iyang katungdanan, ang Deputy Ombudsman for the Visayas mipadayag sa iyang mga baruganan sa mga isyu nga giatubang sa nasod. King Perez, sugin ni May. Karong adlaw ang katapusang adlaw ni Attorney Pelagio Apostol isip Deputy Ombudsman for the Visayas. Lakip sa mga katungdanan ni Apostol isip Deputy Ombudsman ang pagsusi sa mga kasong gikalambigitan sa mga sakop ug opisyales sa gobyerno sama sa mga kaso sa korupsyon. Nagpabilin kining takom sa mga miaging interviews kaniya sa iyang mga baruganan sa mga kasamtangang kontrobersiya sa gobyerno kabahin sa korupsyon. Apan karon nga mobiya na si Apostol sa katungdanan, tagsa-tagsa ni ining gibat-bat ang iyang mga baruganan sa mga isyu sa nasud. Uyon ang outgoing Deputy Ombudsman sa pagdeklarar sa Korte Suprema nga unconstitutional ang mga gitawag nga pork barrel funds sama sa Priority Development Assistance Fund (PDAF) sa mga magbabalaod ug Disbursement Acceleration Program kondap sa presidente. Alang kang Apostol nga angay unta nga kutob lang sa pagpanday og mga balaod sa nasod ang katungdanan sa mga kongresista ug dili tigpatuman sa mga proyekto. They should have legislative functions, but they should not implement, because if they should implement, that will affect checks and balance, or will control, no? Or will check actually the performance of Congress if at the same time they are also implementing. Giklaro sab ni Apostol nga dugay nang gipatuman ang pag-realign sa mga savings sa wa mapatuman nga mga proyekto ngadto sa laing proyekto sama sa pamaagi sa Disbursement Acceleration Program. Nakita ni Apostol ang susamang pamaagi sa paggamit sa pondo kadtong nahimo siyang budget specialist sa Department of Budget and Management ubos sa administrasyon ni anhing Presidente Corazon Aquino. Inahan ni Presidente Noynoy Aquino nga nahimong kontrobersyal tungod sa iyang DAP. Uyon si Apostol sa pagpabasura sa DAP tungod kay ang Kongreso lang ang mahimong maka-approve sa paggamit sa pondo sa panudlanan sa gobyerno pinaagi sa usa ka General Appropriations Act. Pero I think DAP is not also good because it almost allow the President to appropriate money. It should not be given the authority to determine where to spend the money. Congress should establish through an appropriation law. Apan dili uyon si Apostol sa pagwagtang sa Judiciary Development Fund, agi og panimaw sa presidente sa Korte Suprema sa paghukom nga unconstitutional ang DAP. Susama sa Office of the Ombudsman, adunay fiscal autonomy ang mga korte gikan sa ilang kaugalingong kita ug klaro ang padulngan sa maong pondo. To use that income, mayroon limit naman yan for administrative purpose, to replenish the administrative cost, kasi may cost yung mga papel, ganyan. Or to be used as benefits of allowance and benefits of people who are doing overtime work. Tungod kay midapig si Apostol sa mga anti-pork barrel advocates, makit-an kaha siya sa mga umaabot nga kalihukan sa pagpawagtang sa pork barrel? I'll use my legal expertise and my experience as a former budget specialist, but I will not do yung extra extra activity like going out, rallying with people. Para na sila. King Perez, News 5. Gawa sa naandang kalihukan subay sa kapistahan ni Senyor Santo Niño sunod tuig, laing dakong kalihukan usab ang gipangandam sa Paring Agustino dinhi sa Sugbo. Mao ang ika-450 katuig nga anibersaryo sa pagkakaplag sa imahen sa balaang bata nga ipahigayon sa buwan sa Abril sunod tuig. Ryan Sorote, Sugin Limin. Gipangandaman karon ang laing fluvial procession alang sa pagkakaplag sa imahen sa Santo Niño diin plano sa Kapari Agustino nga ang galyon nga gikan sa Espanya mo'y gamiton sa mga fluvial procession. So these are significant events not only on the religious aspect but on the historical and cultural aspect. Musalmot sa kalihukan ang tanang Agustinian schools sa nasod uban ang laing mga grupo sa Agustino sama sa Order of Augustine Recollects, Order of Augustinian Discalds ug mga Madring Agustino.
Angay usab atangan sa mga deboto ang grand reenactment sa kaplag nga magbase na gyud sa historical research nga gihimo sa mga pari. Usasab ka international conference nga dunay kalabutan sa kaplag ang ipahigayon sa Agosto 25 ngadto sa 28 sunod tuig. Ug kay nagsingabot na ang presidential elections, gidiscourage sa kapari ang Agustino ang mga politiko nga magpapel-papel panahon sa sinulog ug sa kaplag anniversary sunod tuig. Nakanindot po sa mga politicians po diri sa Cebu. Sa mga araw po, politicians na nangarigod niya nga devotion na gusto sa Santo Niño ang pag-ari nila. Wami kita ng politician nga angay na mong badumot at the time because taking hair as devotees. I think that the best service for their political agenda. We don't encourage politicians to do that. But if they come, then they are welcome. Everybody is welcome to the celebration. Bugtong ang presidente sa nasudra ang ilang imbitahon alang sa mong kalihukan isip honorary member sa Executive Committee sa Kaplag Anniversary. Ryan Sorote, News 5. Gisugda na ang pagdawat sa mga nominasyon alang sa tinuig nga The Outstanding Young Men nga gipasayugdahan sa Junior Chamber International. Mahimong inominate ang mga malampuson nga mga batanong lalaki ug babay nga nagpangidaron og 18 ngadto sa 40 anyos gikan sa nagkadaiyang sektor sa Katilingban. Kutob karong Oktubre 15 ang pagdawat sa mga nominasyon, samtang karong Desyembre pasinunggan na ang mapilian. We call them honorees, so we honor their contribution, their sacrifices to the society, to our country, without them really thinking about some other people giving them an award or giving them. Maukad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Musunod ng Action Prime, daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita, Aksyon!